Guys, Magdora the Explorer na punta. Alam ko'y paliton guys sa Gropius Passage dito sa mall nga doon sa amo. Yes, ako rin isa guys kay nanapod sa iyang computer na katubang si Cherbot. Kaistorya niya yung brother. Okay. So, pagawas na ta guys. Ngit-ngit na rin napita kayo. Ako gipress ang suga. Okay, mag-walking na taron guys. Kaya wala man ko nakaranas. So that's exercise na guys. Okay. So muna siya guys. Okay, walking ta. Dito group heroes. Pabaykon baya ko niya guys. Magbike. Santimaan. Di na lang ta magbike. Uy, mag-booking na ta. Kaduol ra kaayo. Summer to guys. Maara to. Mauni dari oh. Magianan. Tuwa mong car oh. Tuwa mong car dito dapita itong red. May maka-exercise ta kay wala ko naka-run today. Nag-run man kong 10k gahapon. So, maorat to guys. Bye-bye mama chup-chup. So guys, medyo dool na ta dari guys. Kini dari ko ni agi kay landong siya. Dari punuan. Na tapos dito ko mo agi sa may park nila para landong gyud dili jud init kay kuan na mong oras rin guys alas 5:18 pero alas 5:18 sa hapon you know na pero sayo na bayaron mo ngit-ngit guys mga 8 o'clock ngit-ngit na kay fall naman sa ila after sa fall winter na dayon 3 months raman ni sila so nag-start na Bili mga, September, mag-start na ilang fall. Mga itong maghapon nabi ko sa kaing hangin. Sa September, October, November, December. Ang December nila, mag-start na po ang ilang winter. So, 3 months naman daw na siya. Ano siya guys? Walking lang sa tadere. Okay. May nagharang guys sa kong daanan. So, likay ta guys, likay. Na siya guys so ito bye mama so guys dari ko garan yes dari ko garan shortcut po ni siya padulong dito sa Gropius so look at that oh diba super kalasangan so wala joy init ang ganahan ko dari mo agi nampuyagyanan dito sa Pikas. Itong pinakauna na ako natudan nga dalan. During sa akong dagandagan, nakabalo noon ko sa mga alternative route. Siya guys. There ko gadagandagan baya. Okay, because wala dyan init. Na may init pero dili man dito dagananan. Kana diha ang part oh. Medyo na ay adlaw diha. So very siya guys. Baktas lang ta. Baktas. Gani kay gitagaan ko dots ni Gerbot. Iyak ang giingnan nga ayaw pagutda ha. Sa barat o babay mo machup-chup. Ay so nanako dari sa Gropius. Yes, dari sa shortcut ko ni Agi. Diba? Ano ang Gropius Passage guys sa likod nga bahin. Ano siya guys ang Gropius sa likod nga bahin. Okay. Sulod na ko.
siya guys. Nauna pa yung mga restaurants dari sa gawas. Siya guys. Na. Ano ng entrance guys. Kuan gani siya guys. Kung musakay ka og kuan. Musakay kag singalan na ni. Musakay ka og train diri pod ang yang kuan. Kaning terminal sa train. So, guys, ngulit na ta. Nakapalit na ko sa akong tuyo. Yes, yo. Ngulit na ta, guys. Ngulit na ta. Nagpalit kong chicken sa KFC, guys, for the first time. Try na to kung sa lang chicken diri. Nag-take out ko. Ay, akong panihapon nun. May akong panihaponan guys. Sigarilyo, yatards. Ulit na ko. Anywhere you do ang cigarettes guys. Pero sa outside, wala ako na po. Sigarilyo. I hate cigarette dyan. I really hate cigarette. Sama to guys. So, paulit na ko. Alas 6 na dari guys. Alas 6, 20 gabi. Di sa Pilipinas, 2:20 na. Ay, 12:20 di. 2:20. Yes, ano siya guys. Samarat siya guys. Ang babay na ko. Mama, chup-chup. Guys, paulit na ko. Duol na ko sa among apartment. Nawara ko ng scooter ng guys. O, nasto nga. Ganun sila mga gipangrentahan mo na sila guys. Tapos ang nag-uli guys, so ang nag-park na ito nga gibutang pagkasadbahis. Kaganinang buntag, atong nag-swimming ni Roman kagahapon, na siya nakitaan ngayon ato pod. Ang salbahis eh, kaya guys, si pantumbar sa kilid. Ninaugod si Roman, kaya para lang iyang ipakilid. As in, kay, ano dito, gikan siya sa work pa diyan niya ato. Gikan pa siya sa iyang work. Tapos, nasa tunga sa iyang gianan, naog siya sa iyang car, iyang gibalhin. Tapos pagkahuman, tugi ka na po may nag-swimming, na po siya nakitaan, among nasugatan, nasa among dalan, niya, gitumbara. Taon, gitindog na lang taon niya. Sida siya bagot-butang, salbahis daw kayo. Super salbahis ng mga tao, mag-rent, tapos dili i-parking, tarong. Ay, grabe. As in, guys. Lahat na gidiri. Sa tinuod lang, guys, no, kaning Berlin, guys. Ambot, murag 30% na lang ang Germans diri ang gapuyo. 30 or 40. Kasagaran kay mga foreigners like Arab, Turkish. As in guys, sila na diri. Muna ang mga batasan abot lang. So maura to guys. Bye bye mo, chup chup.